Diri sa Ebanghelyo, adunay suggestion ang Ginoo ngadto kanato kung ang atong igsuon nakasala. Pero usa ko moadto ngadto sa gingon diri sa Ebanghelyo o sa gingon sa atong Ginoo, allow me nga i-pose kining question ug unsa ang nanghitabo ug unsa ang reaksyon o unsa ang pagbati nato. Mao kini, kung ang imong igsuon makasala kanimo, unsa may imong buhaton? There could be two possibilities here. Siguro makarelate ni ani. Ang una nga possibility mao kini nga kung siya makasala, kung ang usa ka tawo makahimog dili maayo ngadto nato, makapasakit nato, usa sa posibilidad mao kini nga muhilom na lang ta. Nganong mihilom man ta? Kay moingon ang uban na muhilom na lang ta para walay samok, walay gubot. Mao na nga usahay ang nahitabo mao kini nga hilom na gyud. Kay wala may samok o walay gubot. Bisan pag dako ang nahimo nga dili maayo panalitan sa usa ka tawo. Pero lagi kay gingon nga dili nato ma-verbalize ang atong gustong isulti sa tao nga nakapasakit o nakahimog sa laod nato. Ang tungod kay Asian ta, dili ta prangka mo istorya, nahitabo ang paghilom. Pero sulod sa kasing-kasing, unsa man, naglagot-lagot, pungot kaayo. Hapit na kung sa tuwa pa, bulkan ba nga hapit na mubuto tungod sa kalagot. Mao na nga ang nahitabo, yes, hilom, pero deep inside sa kasing-kasing, naa ang kalagot. Sa laing bahin maigsoon ko na ni Kristo, kung dili ta makasulti ngadto sa tao nga nakahimo sa maong salaod, lain nga posibilidad mao kini nga atong isulti ngadto sa uban. Kabalo ka mari kana akong bayaw, kana akong hipag, ay ana. Instead nga musulti ta ngadto sa hingtungdan, atong gipanulti, atong gipamalita, atong gipangchismis sa uban. Mao na nga kung unsa ang nahitabo na ay mga consequences kay ato namang gipangbalita panalitan sa uban. Mao kana nga miingon ta nga we refuse to talk pero gipanulti nato sa uban. Unsa man ang advice sa atong Ginoo diri sa Ebanghelyo? Tulo ka ang sa Ebanghelyo naghisgot kinig fraternal or brotherly correction. Mao kana nga kung tan-aw nato makaigsunan nga ang manghitabo niana nga atong gisulti ngadto sa uban pananglitan mao kini. Noon pag wala ka sa grupo, huli ka sa topic. Ngayon pag wala ka sa grupo, ikaw ang topic. At pagdating mo, change topic. So naay gisulti ang atong Ginoo nga mahimong atong pagabuhaton, although we have to accept nga lisod. Una nga ang giingon niya, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya ug pakit-a sa iyang sayop. Sayon bala, dili ta makaprangka. How many of us nga kung miingon ta nga ang atong kauban sa trabaho, ang atong kauban sa balay, sa GKK or whatever, kung nasayop, nakahimog dili mayo, makaprangka batag istorya? Lisod oy. Ngano man nga lisod? Because sensitibo kining pagiha. Nganong sensitibo kay maybe that particular person is sensitive sa atong isulti. Unsaon kaha niya pagdawat kini akong isulti nga ako mang-decide ang iyang sayop. This is not easy. Dili sayon makaigsunan. Pero nakita ba nato ang rationally, ang kamaayo sa gisulti sa atong Ginoo nga adtua siya ug pakita sa iyang sayop. Unsay qualification ni ana? Kani ang giingon, apan himua kini nga kamurang duha. Sa atoa pa kamurang duha kay nganuman, mas dako ang possibility nga magkauli ang inyong maayong kabubuton
kay wa man gipamalita. Kamurang duha kay basig makaingon siya nga, mao day na akong nasulti sa imuha. Pasensya ha, wa jud nako tugi huna-huna nga lain na dayto sa imuha. Mas dali because there are no other persons involved. Mo na nga giingon dinhi apan himua kini nga kamurang duha. Pero ang pinakapunto ni ani nga mosulti ta ngadto sa tao nga nakahimong salaod o nakapasakit nato, dili sayon. Pero mauna ang advice sa atong Jesucristo. Dihay nato makita makaigsunan ang tinuray nga Kristohanon o tinuray nga atong amigo. Ngano man panalitan una. True friends, makita no. True friends say good things behind your back and bad things to your face. Baliktad nino. Kaya ang mga dili nimo true friends will tell bad things behind your back. Mo na nga kung tanaw na ito makigsunan, lahi kayo. Ang pagka-tinuoray, mo kini nga makasulti ka ngadto sa tao sa iyang sala. Even, dili lang makita siguro sa diri, managingon nga true friends stab you in front. You are wrong. Kaysa ni adtong di ba giingon traidoran ta nga diri stab at our back. Sama sa kong giingon maigsoon kanang pagiha lisod because it is some kind of confrontation. Pero sa maong pagiha mas mapadali ang realization. Mas mapadali ang gitawag nato nga pagkauli sa maayo ninyo nga maayong kabubuton. Ikaduha nga ang nga gisulti diri sa ebanghelyo mingon ang atong Ginoong Kristo, apan kun siya dili mamati kanimo pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matagsumbong ka mamatud-an sa duha o tulo ka saksi. So naa ka magdala ka pag-usa so duha na mo. O kaha magdala kag duha tulo na mo. Unsa may giingon diri sa ebanghelyo? Aron ka pamatud-an sa duha o tulo ka saksi sumala sa giingon sa kasulatan. Asa man kasulatan nga makita nato na siya. Diha sa Deuteronomy 19:15 ginaingon, one witness alone shall not take the stand against a man in regard to any crime or any offense of which he may be guilty. So, kung usa lang ka witness panalitan ikaw, dili gyud na pwede. So mao nga sa Deuteronomy 17:6 na ay gisulti una, only on the testimony of 2 or 3 witnesses shall a person be put to death. So set aside nang giingon put to death. Ang gusto na kong emphasize mo kining on the testimony of 2 or 3 witnesses. Unsa mang pagiha nganong magdalaman kita? Unsa may purpose nga magdalaman kita? Aron nga adunay laing tao nga makasulti nga affirmative nga makaingon ta nga dili maayo ang gihimo pananglitan niya. Ang purpose nimo is that not to put the person down, kundi gawas nimo na ay mga tao nga makasaksi sa dili maayo nga nahitabo. Dili kay, o likaya nato, nga magdalatag kalaban ni adtong tao kay musamot gyud na. Alangan musulti gyud na sa dili maayo kay kalaban naman sila. O kaha magdalatag mga tao nga bias kaayo tungod kay basin ang mahitabo hinuon, instead nga magkauli mo, mudako ang gubot kay nganuman. Gipakaulawan man nimo kay nagdalaman kauglaing mga tao. Sa atoa pa, kana bitaw, if I would like to dramatize it, magdalatag tao, niya mingon, di ba no, Brad, mga sis, mali gyud siya no? Mali gyud iyang gibuhat, di ba? No? Samot na na. I hope nga nakarelate ba ta ni ana o nakahibalo ba ta ni ana nga nanghitabo na nga magdalatag mga tao aron iduot ang tao. Dili.
Kundili aron nga mulutaw ang kamatuoran ug makaamgo siya sa mali nga binuhatan. So unsay purpose ni ani aron maayo ang inyong tinagdanay niyon. Mo kana makaigsunan nga unsa man ang pinaka-purpose ni ana. Dili atong butang-butangan ang maong tao kay nagdalatag witnesses o mga saksi kundi aron maedukar siya. Mao bitaw nang giingon dinhi, di lang makita no? If I'm wrong, educate me. Don't belittle me. Ayaw ko ipakasama nga ubos na lang gyud kaayo. Mo kini makaingsunan nga ang pinakapunto di ay it is correction, not just criticism. Tanaw na to ang gingon ni Saint Augustine. The less they concentrate on their sins, the more interested they become in the sins of others. They seek to criticize, not to correct. Instead nga mo correction, criticism lang ang iyang gusto. Dili na mao ang gisulti sa atong Ginoo. Kaya ang gisulti sa atong Ginoo, kamapagmatud-an sa duha o tulo ka saksi. Ikatulo nga ang gisgutan sa atong Ginoo dinhi mao kini nga miingon kung dili gayud siya mamati kanila isulti ang tanan ngadto sa simbahan. We have to note that Jesus talks about this in the context of the community of the church. Asa man nato na makita sa iyang qualification ni atong tawo nga nakasala, mingon siya, kung ang imong igsuon nakasala kanimo. Wala mingon na atong Ginoo kung naay tao nga makasala nimo. Kung dili, it is in the context of a community nga kung ang imong igsuon makasala kanimo. Unsa may pasabot niini? Aron sama sa kong giyon ganina, adunay progress magkauli ang inyong maayong panagtinagdanay. Di ba pananglitan sa bisan sa pamilya, kung naay mga magsuon nga wa magtinagdanay, maayo ba na nga progress diha sa katiling sa pamilya? Dili. Bisan pananglitan sa komunidad, managsilingan, sige lag-away, maayo ba na? Bisan sa GKK, kumusulti ko, kung diha sa GKK, magpunay lag-away, mulambo ba ang GKK? Bisan sa mga organisasyon, sa mga asosasyon, kung sige lag punay og away, sinig dinautay, instead nga panagdait, mulambo ba? Dili. Tanawa ang gisulti ni Joseph Joubert, and I would like to quote. Mingon siya, the aim of argument or of discussion should not be victory, but progress. Progress. Dili kay mingon na, tanawa, ako gyud mas hawd, tanawa, dautan gyud to siya. Pakita gyud ako nga mas hawd ko niya, mas tama ako kay kaniya. Progress ba na? Dili maigsuon. So niining tanan, lastly, tulo ka punto in relation diri sa atong mga pagbasa. Ang una, kanang giingon nato nga, is it our duty to correct others? Indeed, as Christians, sa atong pagkatawhanon siguro, lisod kaayo ka na. Pero kung mayon tag Kristiyanos ta, mauna ang tahas nato isip Kristohanon. Ngano man, tungod kay pananglitan, sa una nga pagbasa kung atong gipaminaw pag-ayo, Propeta Ezekiel, mingon, kung dili na nimo siya pasidan-an sa iyang sayop, nakabati ta sa unang pagbasa, unya mamatay siya, ikaw akong paninglan, liman ka ni ana, paninglan ka, pagpasidaan pa lang, kung dili siya, nimo gipasidanan, paninglan ta. Unsay pasabot ni ana, nga naa di ay tay kaakuhan. Even to the point, diha sa ikaduhang pagbasa, how do you love? Ang paghigugma ba nimo, pasabot lamang nga palapalahan nimo ang tao? Dili. Tungod kay ikaduha nga punto dinhi
nga adunay role nato sa pagkorek sa atong isig kaingon. Basically, diha sa mga ginikanan, di ba? Kung kamo mga ginikanan, nakita ninyo nga mali sayop, sala o unsa pay gibuhat sa imong anak, unsa may imong buhaton? Mupalakpak ba ka? I-congratulate ba nimo? O imong maymayan o sultihan nga dili maayo ang iyang gibuhat o kinahanglang adunay reformation? Indeed, para panalitan sa ginikanan, lisod kayo ang pagbalansi sa correction and forgiveness. Sayod mo ni ana. Even for those who are in authority, lisod ang pagbalansi ni anang correction and forgiveness. Pero mauna atong role. Last point there, mao kini. Sa unsang pagiha nga buhato nato ni? Buhato nato ni wisely, sama sa gihon sa atong Ginoong Kristo, nga pakit-as siya pero kamurang duha. That's wise move. Wisely and lovingly. Nga dunay paghigugma. Nga ang pinakapunto nimo nga magkauliay ang maayo ninyo nga pagsinabtanay. Nga mabalik ang paghigugma. How many of us, diha ba, sa pamilya, kung nagkabingkil o niya nagkabalik usab, di ba, lipay kaayo ang pamilya. Pero hangtod nga, nagbungol pa, wa pa'y tinagdanay, murag wala, kung sa tuwa pa, wala pagyud ang atmosphere of love niya anang maong puntuha. Gani, lastly, mingon si Frank Clark, mingon siya, criticism, like rain, should be gentle enough to nourish a plant's growth without destroying its roots. Without destroying its roots. Dili kay atong iduot ang nakasala, dili aron maulawan siya, kundi aron manarish, aron mahimong mulambo pagayud siya. Maigsoon sa kita nga sama sa akong gingon, lisod gayud kayo kini, kinahanglan ang grasya, kinahanglan ang blessing sa Dios aron na makahimo tani ana. Apan kun ato kanang mahimo, mao kana ang gitawag natong Kristohanong kaakuhan. Panalanginan ung kita sa Dios, ligunon o bendisyonan aron ang atong Kristohan nga kaakuhan atong matuman. Palihog